Sana all. Kapahagid sa kong uyap. Thank you, Han. Sana all. Ay, kanilangan, kanilang. Sige na, ha? Kin na. Tunga lang ta ba? Nya mo tuhan, makikita pa gyud sila karong Domingo so magsabot. Han. Hoy. Ala no. Pag sure dira inaminaw ka. Minaw. Kay klaro muram tagway kuyog diri. Han. Mapahanyapon ka na ako. Pagpadayo ka sa mo, duha na ka-cake yung gihurot, dagpo, nagkikagbraso, ang bilbil sa nagbugsot ka sa